This program is a replay of a past radio program. Kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Program is a replay of a past radio program. Busa sa ulugon ta ang kumbira, sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala, o kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli, ug sa kamatuuran. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong hapon mga suking tigpaminaw. Yan asob kining tulumanon, the woman I love. Kung ang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini si Veritas, maugyapoy makiguban kaninyo. Nang hinaot nga sa gihapon, anaag mo sumaayo nga panglawas. Karon anda maminaw sa mga importante nga mga pulong nga atong luwatan dinhi sa maong tulumanon. Okay, sumala sa atong giingon kagahapon, no? Atong gisaad nga atong ipadayon karon ang tema may labot na sa piyesta. Kining kasaulugan nga tiin maglipay ta. Pangasuking tigpaminaw, kagahapon jud awahin nato matuki nga tudling sa Biblia. Kining sa unang Korinto kapitulo 5 tudling 8 gani ato ng gihimong intro karon.
sa atong Martes nga edisyon o sa atong tulumanon. Atong hisgutan pag-ayo ning mga pulong sa usa sa atong mga bayanis pagtuo, no, si San Pablo. Nga matud palagi niya, busa sa ulugon ta ang kumbira o sa laing hubad sa Biblia, piyesta. Sa ulugon ta ang piyesta, sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala o kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli o sa kamatuoran. Ato mang naingon kagahapon, no, alang lagi ni anang atong mga listeners nga wala pa mahibalo nganong gagamit og patubo din kun iest. Alas kasiguran sa wala pa masayod, kay kanang patubo god sumala sa Biblia, ga simbolo na siya sa kanang sala. Sin. Ga simbolo sa sala ng patubo. Dinhi sa pamahayag ni San Pablo, iyang gipahimugatan nga kung magsaulog ta o magpiesta ta, kinahanglan nigamit siya dinhi, no, mga pulong wala gyoy paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo. Giklaro man pud niya dinhi kung sabot pasabot ana kanang pagsambog sa pan nga sinambugan sa patubo. Sa sumpay lagi nag-ingon siya nga mao ang patubo sa sala. Klaro kayo, patubo sa sala ug kalawayan. Kung magsaulog ta, mao ni kinahanglan gayud sa kaputli ug sa kamatuoran. Mga suking tipaminaw, mo ni ang ato gyung pahimugatan pag-ayo sa atong tulumanon karon. Nganuman, kaysa gikaingon ko na kagahapon nga nahadlo ko nga kung magpatuyang ta og abuso niya ng atong pagsaulog og mga kapiestahan, nahadlo ko nga ang Dios mo ingon na pod o pagkanaog na pod og hukom nga moingon siya nga hunungon ko ang inyong piyesta o ang inyong kalipay tungod sa abuso. Kay mo man gyud hinungdan kadtong mga piyesta ni adto gipahunong tungod lagi sa mga abuso na sumala sa Amos 8:5. Mga suking tigpaminaw ato manggong nakita sa atong nangagi na nga mga kapiestahan nga wala gyud maayo bagyod nato paghatag gyud og bili ba? Kay ngano nakita man gud nato nga palabihon lang nato kana gyung kalingawan. Okay man ang naay kalingawan kay mo magyud ay usas naghatag nato bulok des pagsaulog. Pero kung ang maong kalingawan mutabo na ba sa mensahe sa pagsaulog sa maong piyesta, meaning di na gali makita ang iyang meaning, ang iyang spiritual essence, no? Mawala na gali ang mensahe. So sa may masulti nato ni ana, no, mga suking tigpaminaw. Ay atong masulti ni ana mao nga uy nawala na ta. Kumbaga sa dalan pa tang kalakaw, wa na ta kibalogon sa panang atong gilakwan o gusto pa ba ng dalana? Subay pa ba ngadtos imo gayong tinuod nga destinasyon? Mausab na ang atong pagsaulog sa atong mga kapiestahan, mga suking tigpaminaw. Lagay dunay mga issue nga dugay na kayo ni madungog na to nga dunay mga parokya nga nasuko sa ilang pari tungod kay ang pari wala na magmisa sa adlaw sa piyesta. Ug unya sa dihang gi-interview ang pari, ningon ang pari nga wa man gud silang patuo nako gud. Ako isip unta ilang pastor, ilang ministro, ilang sulugoon dinhi sa atong simbahan dapat gud unta sila manalinghog so unsa may atong amando kay silbi man ko nga ilang amahan dinhi sa maong parokya. Mao na ang atong instruction kanila nga
mas maayo nga dili ta ingnon ta magpasugal or napagali instruction asahay nga dili kanang na baile o unsa diha nga makabalda sa kasaulugan unya sa atong kapiestahan. So wa man mo follow ang mga matuuhon o bitaw magkapangutan na taon sumanday atong gipalabi diya sa atong piyesta. Ang kalingawan ra ba gayod o ang mensahe gayod sa piyesta? Unsa may mensahe sa piyesta? Well, ang atong mga piyesta biya karon mga suking ting paminaw, kung atong pamalandungan pag-ayo, mutakdo ba gyud kaayo sa giingon ni Pablo? Kung ato bang puy-an ba ang piyesta nato? Ngano mo yung kung mutakdo? Kay si San Pablo nagingon nga, kung magkumbira ta o magpiyesta ta, kinahanglan dili gyud ta mohimo og mga buhat nga kana bang masimbolohan nato nga igpapatubo o boti pasabot kanang dili maayo nga mga kalihukan o sa laktod nga pagkaistorya kanang mahimo na hinoon nga mahukman na hinoon tang nakasala o sama anang maghubog-hubog ta o nga kahilayan ra gyud mo ato yung gi tagaan og bili diya sa pagsaulog. Nawala na magud ang essence sa piyesta ni anak mga suking di paminaw. Klaro kayong gingon ni San Pablo nga kinahanglan isentro gayod nato kanang kaputli. Kung atong sublion pagbasa, klaro kayo mingon siya. Sa ulugon ta ang kumbira o piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan. Kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Mo bitaw nga kanang atong piyesta karon kasagaran gyud pahinungod gyud sa mga bayanis tung tinuoan o sa mga santos. Ngano man kay ang atong tumong ni ana mauman ang paghatag og dakong bili sa ilang mga binuhatan sa buhi pa sila. Sama pananglit sa atong patron karon nang mamayo natong piyesta lagi atong sa ulugon karong Sabado, Senior San Vicente. Nganong nagsaulog man tag piyestahan ni Senior San Vicente tungod kay ang iyang bayanihong buhat nga nakita nato sa history o sa kasaysayan. Usa gayud ka huwaran, usa gayud ka kanabang gitawag nato og panig-ingnan. Naghatag gayud og bili sa mga pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang pagkamatinud-anon diya sa pagpangalagad. Gani mga suking tigpaminaw, karong Sabado, atong isentro pag-ayo ang atong discussion may labot na sa kapiestahan sa iyang yung life, no, sa iyang kinabuhi. Kay karon diri pata sa general kanang aspect, no, sa kining kapiestahan, no, generalmente. Meaning kanang langkob tanan. Karong Sabado atong ipahidungod pag-ayo, no, atul gyud sa maong kapiestahan. Atong tukion pag-ayo ang kinabuhi ni Senior San Vicente. O ako moingon jud ko nga sa 100% gayud nga kung ato yung mapuy-an ang tinuod nga mensahe bas kapiestahan ni Senior San Vicente mga suking tigpaminaw, mutakdo gayud sa mensahe nga giingon ni San Pablo dinhi sa unang Korinto kapitulo 5 tudling 8 nga matud pa niya, sa ulugon ta ang piyesta o kumbira sa kaputli o sa kamatuoran. Mao na mga suking tigpaminaw, una natong himuon diha kung sa ulog tag piyesta mamalandong ta sa atong pagtuo. O para nako mas maayo aron mohaom kung kinsa ang atong patron ni anang piyestaha, pananglitan lagi Senior San Vicente.
mo kwanta magpakisayod ta. Kumahimo na agad tayo libro sa iyang kinabuhi. Atong basahon. Dayon pamalandungan nato nganong nahimo siyang bayani sa atong tinuhuan. Mga suking di paminaw. Pamalandungan nato dayon inig pamalandong nato suwayan nato ba o kining huna-huna unsaon nato nga maawat o mahinay-hinay masundog ba ang iyang example nga gipakita. Oo. Dayon musimba. Kaya naman yun tayo hiniusa nga pagsimba anang okasyon na. By the way, nga nung naagyo'y mass o naagyo'y misa anang atong pagsaulog sa piyesta, mga suking di paminaw, tungod kay kanagong misa na to, mo na gitawag nato sa itong teolohiya o highest form of worship. Kanang hiniusa nato nga pagsimba. By the way, nga no tuod nga gitawag na og highest form of worship kanang magmisa, no? Tungod kay unang-una mo na instruction sa Ginoo. Kadtong naingon siya, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Ikaduha, tungod kay hiniusa nato na nga gihimo dili kay usa lang o duha lang ka tawo. When we say hiniusa, katilingbanon yun na siya nga pagampo o pagsimba. Kay aduna may kanang gitawag nato og tulo ka matang sa pagampo. Unsa man kanang magampo ta individual o kanang ikaw ra usa makig-istorya sa Ginoo di as imong pagampo. Una gitawag og individual prayer. O gunya ang tawag sa atong pagtuo dili mohunong diha lamang sa individual prayer. Napoy kanang gitawag natog family prayer. Nga kanang maghiusa ta diha sa atong pamilya sa pagampo. O bitaw to si Father Peyton, ingon siya nga, a family that prays together stays together. For example, kanang rosaryo, mugahinta og panahon din magrosaryo ta kanang yung tibuok pamilya. Oh, kay gusto ang Ginoo mo lantaw nato nga magampo nga magiusa gyud usa ka pamilya. Oh, so na individual prayer, pero dili ka mo rely lang og individual prayer kay gusto pud ang Ginoo nga makita ta niya nga magampo nga hiniusa gyud nga naa gyud ang tibuok pamilya nagampo. O gunya kung mahimo nimo ng duha kanang individual prayer o family prayer, dili pa pud na igo. Kinahanglan pag yun ka nga kanang makita ka sa Ginoo nga magampo ka mo simba ka nga naapoy imong mga kauban nga dili lang kay kanang naa sa imong pamilya. Kanang naapod ang uban tung silingan noon sa diha nga laing tao. Ngano man kay gusto ang Ginoo nga magampo o musimba ta niya nga makita pud ta niya nga daghan ta. Muna gitawag community prayer o kitilingbanon nga pagampo. Oh. Sumuna nga kanang mesa hiniusa man na daghan man ta. Diya maghiusa diya sa kanang atong bangkete kay bangkete man na kay diha man nato makaon ang lawas sa atong Ginoong Kristo o mainom usab ang iyang dugo. Mo man na instruction kinsa katong mo kaon sa atong lawas ug mainom sa atong dugo magkabaton sa kinabuhing dayon. So mao na mga sukong tigpaminaw nga diya sa atong mga kapiestahan di gyud nato kalimtan ang pagtambong sumisa kay highest form of worship man na unsa man nga inig magpiesta na unahon man nato na bagay koy makita nga uy nanay na hubog buntag bagali sa iyo wa pa kasimba hubog na. Pero wa ba ko maingon nga maghubog yun, no? O ampoy uban siguro nga musimba din maghubog na dili po na, no? Kaya wala po instruction sa atong simbahan nga kung makasimba na ta pwede na ta mo inom og ayo aron mahubog, no? Dili po, no? Kay dili man na atong pagtulunan, no? Mga suking din paminaw. So gani, no, ang atong pare kanunay man yun nagpahinumdum nato ni Ana ba unsay gihimo nato sa fiesta. Gani doon na tayo gipanghimo natong mga pangandam
mga suking tigpaminaw. Usahay matagaan na nato bag hinungdan o rason ang atong mga igsuong nahimulag sa ilang pagsaway nga ni kanato, sa ilang pagsaway sa atong piyesta. Naara ba gyud sila balido nga mga saway? No? Ako mudawat yun ko sa ilang kanang pagsaway kung maingon sila nga. Naunsa gunang mga Katoliko na ilang pagsaulog sa piyesta. Naaman ang tanang kuan, dili maayong makita na to. Kana lang ilang kuan, kahilayan, o kanang naaman dyan mahubog, napagali magsinubagay, mag-away. Oo. Anaw. Ako, kuhan yung ko anak, mudawat yung ko anak nga klase sa pagsuway, kay tinuod yun na. Pero hinoon, iapil na og atake ang essence atong piyesta, ang maayo nga tumong sa piyesta, di na pug ko musugot anak, no? Di na pug ko malipay anak kay. Nasayod manggug ko nga kung ato lang sundon gayod ang pagsaulog sa piyesta nga tinud-anay, maayo gid ang tumong ni ini mga suking tigpaminaw. Muhaom gayod sige ingon ni San Pablo nga sa ulogon ta ang piyesta sa kaputli og sa kamatuoran. Meaning pahimug-atan nato ang mga maayong panig-ingnan. Og diha sa atong pagpiyesta alang sa mga santos, mao man yun ay atong gisentro ba mga suking tigpaminaw? Kaya nga namang atong gisaulog ang kapistahan ni Señor San Vicente tungod sa iyang mga binuhatan nga daw iyang naipakita dinhi sa kalibutan sa buhi pa siya ang iyang mga buhat nga mutakdo gayod, muhaom gayod sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Inyo raw niya ning masayran, inigtuki na nato sa kinabuhi ni Señor San Vicente mga suking tigpaminaw. So mao na kadtong giingon nga gipaundang na ang piyesta, well, instruction to sa Ginoo tungod sa mga abuso. Pero kung magsaulog ta og piyesta sa minaayo nga pagsaulog, dili na dawtan malipay pang Ginoo ana mga suking tigpaminaw. By the way, lakbitan sa nato ning ngano ba nga ang tinuoang Katoliko daghan man nga gipuno-puno nga mga kapiestahan. Hangtod karon daghan kang gipangpuno, labi na kung dunay makita nga lain na pong maproklamar nga madeklarar nga santo, dugangan na po piyesta. Mo kuno nay prueba nga anad yun ang Katolikog dugang-dugang mga kasaulugan. Well, ako di gyud ko mangulipas na tinuod na. Pero kuan man ta, authorized man ta na sa Ginoo sa langit. Kay ang simbahan gitagaan man og gahom sa pagtugot ug sa pagdili. Naaman na kadtong gibalik-balik na nakos Mateo 18:18. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ug ang inyong itugot usab. Kaya may kanang gitawag na to small t's o capital T's. Ang buto-sabot na ko kanang letter T ba. Kaya kanang capital T refers to mga tradisyon nga apostolikanhon from the 1st century gyud nga gibansay nato. Dayon hangtod karon atong gibansay. I'm sorry. Dayon kanang small t's kanang mga tradisyon nato nga kanang awahira na himugso nga kana bang na-authorize ta gitugtan tas Ginoo tungod sa kahum nga iyang gihatag sa simbahan. Sama anang kanang pagsaulog na itong kapistahan ni Señor San Vicente. Wala man na sa una, panahon sa mga apostol. Kaya nga no, wala pa man po si Señor San Vicente na sa una. Wala pa man ma-recognize ang iyang kabalaan, iyang kasanto. Di po sila kunahunag sa ulog o kapistahan ni Señor San Vicente. Yeah. And then dunay kanang gitawag na itong development of teachings. Resultas mga pamalandong nga, maayo man gyud ning magsaulog ta og mga bayanes tung tinuhuan isip pahinumdum sa katawhan. Munang nagkaanam nga daghanon nato ni mga piyesta alang sa mga santos isip pagpahinumdum. Pero murag usahay masubo ba ko ba mag-uol ko kay ngano man. Kay ang katuyuan sa simbahan daghanon nato mga piyesta alang sa mga santos para mapahinumduman ta. Matagaan batag ehemplo. Tagaan tag example kay kana bitong example sa eskwelahan ipasundayag mo yun na, di ba? Pasundayag aron gyud mahibaw-an nato aron masayran dayon makinabuhi.
Mausab na ang reason, mapunay hinungdan nga no ang simbahan, naghimo og daghan kay mga kapiestahan alang sa mga bayanis tung tinuhan aron maipasundayag ang ilang kabantog, ang ilang kabalaan as an example. Kay kung magsaulog tag ka ng alang lamang sa atong Ginoong Hesukristo nga kapiestahan, basin biya hunaon sa uban nga si Kristo maayo to siya, pero Ginoo man gud to siya, Dios man gud to siya. So mao na nga maayo gid to siya buutan. Pero ako kung muawat ko niya alisod kay di man ko Dios. Murabag mahimuon na day natong alibay ba ang pagminatarong, pagbinutan, ang pagka Dios ni Kristo nga Dios man gud si Kristo mo nang buutan siya, di siya makasala. Ana man dayon ta, di ba? Pero kung naa na ilaing tao nga giisip na tong bayani nga nakasunod sa mga lakang ni Kristo, di na gyud ka kapangulipa sana, di na gyud ka makaingon, di na ka makaalibay nga kato si San Vicente Diyos man to siya, di man ka kaingon kasi San Vicente di man Diyos, parehas raman to nimo. Di na ka kaingon nga di man ko kahimo ana kay tao raman ko. Di na ka kaingon nga no, kay na may press nimo gyud nga nakasunod sa mga lakang ni Kristo. San Antonio de Padua o guban pa nga mga giila nato nga naklaro ang ilang kabayanis atong pagtuo mga suking ding paminaw. Muna nga gidaghan sa atong simbahan og mga kapiestahan alang sa mga santos aron maipasundayag ang ilang kabayanis tung pagtuo, pero usahay gud siguro ang hinungdan nganong murag wala kay nato masunod ang mensahe sa atong mga piyesta tungod kay makita man gud nato dias tung pagsaulog nga more on kanang lipay-lipay ra gyud ato ba, kaon-kaon. Di kita mo simba, di kita mo basa sa istorya o kasaysayan sa atong mga patron. O pangutan-on galita, kinsa man na si Senyor San Vicente? Di kita kibalo. Unsa man yang kinabuhi? Nganong nahimo man na siyang bayanis tung tinuan? Di ta kibalo. Di ba? Kaya nga naman, kay ang ato laging pagsaulog, adunay missing, adunay kakulangon. Mayo siguro sugda na ni nato ron mga suking ting paminaw, no? Kay hibalo ko daghan nato ron nga hala, piyesta na karong Sabado. Ang yunahon na ro asay igasto ang kaon, mao ra gyud. Di ba? May siguro nga kinamangita tagpasahon, no? Nga nagpahinumdom sa kinabuhi ni Senyor San Vicente, mga suking ting paminaw. By the way, lakbitan sa nato ning mga tudling sa Biblia nga kung ano ba nga atong pasidunggan ang mga santos, ang mga bayanis tung tinuan. Kung nahinumdum mo atong tema, may labot na sa mga larawan o kadto bang hinungdan ba usas mga hinungdan nganong magbaton tag mga larawan, usa ni adto kadtong rason o hinungdan aron sila kapasidunggan. Sama gali ni Dr. Jose Rizal. Dr. Jose Rizal. Atong gihimuan og monumento si Dr. Jose Rizal Diaz Plaza. Unsa may reason, unsa may tumong aron kapasidunggan si Dr. Jose Rizal kay siya atong bayani. Bayani sa atong nasod nga Pilipinas. Gani gihimo natong argumento ang pag-ingon nga kung atong gipasidunggan si Dr. Jose Rizal nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod nga Pilipinas, unsa pa ka ang mga bayani sa atong tinuhuan nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan, universal. Unsa inyong tubag ana mga suking tigpaminaw, labi na sa ato mga igsuong nahimulag? Unsa may inyong ikasulti ana? Unsa may inyong ikatubag ana? Kadtong wala magsaulog og kapistahan alang sa mga santos. Wala magpasidungog, wala mugahin og adlaw alang sa pagpasidungog sa mga balaan. Unsa inyong ikatubag ana? Nga niduyog ta sa pagsaulog sa pagpasidungog sa bayani sa atong nasod nga si Dr. Jose Rizal, nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod nga Pilipinas. No, matag
sana Disyembre 30, no? Kung wag kumasayop, pagpugnits maong pizza. Diba? Nati pagsaulog, alang niya, then mag-anha diya sa plaza, then dunay himuon nga ceremony ang atong mga otoridad. Then mag-atubang atong iyang monumento. Yeah. Nganong naman day monumento ni Dr. Jose Rizal para kapasidunggan siya. Kapasidunggan isip bayani sa atong gamayng nasod nga Pilipinas. Mao lagi akong baliko ng pangutana. Kung ato nang gihimo nga gipasidunggan si Dr. Jose Rizal nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod nga Pilipinas, unsa pa kaha ang atong mga bayani sa atong tinuhuan nga ilang kabayani pang tibuok kalibutan, mga suking tigpaminaw, wala ba tay gihimo nga pagpasidungog alang kanila? Well, etong bamasahon ng mga tudling sa Biblia. Sa Juan 17:10, doon na tayo mabasa na ining mga pulungan. Ug diha kanila gipasidunggan nako. Kining kanila din mga balaan, mga santos o mga Kristiyanos nga buutan. Napasidunggan kuno si Jesus diha sa taliwala sa mga santos. Yeah. So muna atong hunahon ang ngayon nato po ni sila gyud pasidunggan tungod ka na pasidunggan ang atong Ginoo tungod nila. So common sense ang ngayon silang pasidunggan. O gunya sa San Mateo 10:41 matod pa, ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganting madawat sa maayong tao. Kini bang ganting ihatag sa Ginoo ba? Kung atong isipon ba nga ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganting madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganting madawat sa maayong tao. So, kung ang atong Ginoong Kristo nagpakatao man gyud siya, dayon nahimo man to siyang sinugo sa Dios nga maayo, buutan kay matinumanon. O tungod kay atong gidawat ang atong Ginoong Kristo, nagpasabot nga kita makadawat usab og ganti sa mas nadawat sa atong Ginoong Kristo. Unsa man pananglit ang nadawat ni Kristo nga ganti, daghan usa niini kanang siya atong gipasidunggan, di ba? Ug unsa may giingon dinhi nga kung nidawat ni Kristo, kita pod ug naunsa siya sa iyang pagpasidungog, kung napasidunggan siya, ang kita pod mapasidunggan. Ug unya ang mga santos lagi klaro man to nga nidawat ni Kristo. Ila man yung gidawat ang atong Ginoong Kristo sa hunahuna ug kasing-kasing. Therefore, ug unsay naangkon ni Kristo nga pagpasidungog, sila usab makaangkon. Kung si Kristo gipasidunggan, ang mga santos usab mapasidunggan. So muna nga kining atong mga kapiestahan karon nga gihimo, daghan kay kapiestahan alang sa mga santos, kuan lang ni katumanan ni sa gustos Ginoo nga mapasidunggan yod ang mga mayong tao o ang mga santos niya. Sagaran ra ba natos tong panahon ron, lahi man tong pasidunggan. Kana ramang mga aktor sa telebisyon, kanang unsa na diya, kanang naa sa showbiz. Maura man ay atong kanunay ang pasidunggan ug mo anhi galis tong dapit tala dugok dayon. Niya ang mga bayanis tong tinuhuan, mo pasidungog man tuod ta, pero unsa man klasyas pagpasidungog nga purely hudjaka raman yung kaayo, no? Kuhan raman yun, lipay-lipay, kaon-kaon raman. Pero ang mensahe wala man natupuy O ang ako yung prueba, mga suking tigpaminaw nga wala natupuy ka ng pagsaulog si piyesta, kasagaran na to, no? Pwera lang sa mga maayo ha, katong matinud-anon nga nagsaulog. Kadi man pud noon tanan yun nag-abuso sa pagsaulog si piyesta, no? Pero pipila raman ni taon sila,
Ipila ra taho ning mga Kristiyanos nga Katoliko nga nagsaulog og piyestas minatarong gayod, no? Nga gipuy-an gayod ang mensahe sa piyesta. Kadtong gingon ni San Pablo nga sa ulogod ang piyestas kaputli og kamatuoran. Pipilaran istong panahon ron mga suking tigpaminaw mo. Bitong niyon kog nahadlo ko, basig mingon na po ng Ginoo ba, nga undangan na lang ni nato, undangan lang na ninyo. Pero may galing, taas kayong pasensya sa Ginoo, no? Kay wala pa man yun mingon na itong simbahan nga undangan na ito, ni. Taas kayong pasensya. Pero di na ito abusahan sa kataas sa pasensya sa Ginoo. Di na nato hulaton nga masuko siya nato ug ayo aron iyatang baundangon na dahil tagaan tanyag leksyon nga dako kaayo. Karon nga naapa ang iyang pasensya atong pahimuslan nga magbag-o na ta. Yang mutabang tas panawagan nga atong tarungon atong pagsaulog basin biya nga atong mga igsuong nangawala o mga nahimulag ma-attract diri nato di mo balik diri tong tinhuan, di ba? Siguro bisag kana lang siguro atong mahimo ba para makatabang das tong simbahan nga makita gyud ang iyang tinuod nga dagway. Kay usahay di man gud nato mabasol pud ang atong mga igsuong nahimulag nganong nagpabilin sila. Kay wa man gud nila nakita ba ang tinuod nga kolor, ang tinuod nga dagway sa atong simbahan. Di wala sila ma-attract. Kuan man na kanang natural man na. Kasagaran mo apil tag usa ka relihiyon o tinuoan tungod kay na-attracted ta, no? O kana bang nakadaig ta o nakaangay ta mo nang nisulod tas mong tinuoan na kita mga Katoliko magsigi tag pawadlong sao man nato pagdani nila sa pagsulod res Katoliko nga di man ta mo pakita og tinud-anay nga dagway sa atong simbahan. Pero alang nako mga suking tigpaminaw, di mapuno nako ikatingala ni kay. Damang do'y sugilon si San Pablo nga sa kaulahi ay mga adlaw, daghan yung mga sakop, daghan yung mga tao, ang dili magmatinud-anon sa ilang pagtuo. Mauna nga, dili pod maayong isang putanan. Kini nga itong nahitaboron nga nabahin-bahin ta, buwan ni leksyon man ni nato. Agi naman po ni nato kay kinigong pasangin lang nato sa atong nahitabo ron sa itong panahon nga nabahin-bahin ta. Dili raman kay ang mga igsuo na itong nahimulag mao'y pasangin lang. Gani no, nindot kay to katong nato'y pare nga iyag yung gihulagway ning nahitabo sa itong simbahan ron. Wala gid siya magpasangil og usa lang ka tawo. Wala gid siya magbasol og pila lang ka grupo sa mga tao. Matud pas mong pare kining nahitabo na turon kitang tanan halos puros pasanginlan basulon. Ngano man nga daghang mga Katolikong namiha kay napoy ubang mga pare nga wala man pud sila napakyas man pud sila sa pagpasabot sa atong pagtuo. Kato pa wala mo satisfy ang uban natong mga matuohon sa mga pagtulunan kay lagi sila napakyas pagpasabot ngadto sa mga parokyano. Pero dili pud non tanan. Naampoy mga pare nga nakatagbaw pud sa pipila nato ka mga parokyano. Pero agis kadaghan nato kinahanglan gyud unta nga double time man nato mga kaparian. Ay kinahanglan magmatinud-anon sila para mahimos lang epektibo nga mga leader ug sa ingon ni ana ang mga parokyano makasabot pag-ayo sa tinuoang Katoliko ug sa ingon ni ana dili dali mauwat, dili dali mapukling ang ilang pagtuo ug mailisa naglain. Gani ako mga suking tigpaminaw hapit magig kumubiya sa pagkatoliko niadto. Okay, wa lagi kong kasabot. Niagi ko hapit ko sa Badista, hapit ko ma Iglesia ni Cristo, and so on, mga suking tigpaminaw. Buti na lang kay dunay gikasangkapan ng Ginoo nga nakapasabot nako ug wala ko modayon og balhin. Nga ang tawag sa Ginoo nako ron nga ayog biya diha tabangin na unsaon na nga mahinahinay sulbad ng problemaha sa mong simbahan. Mo ni hagit sa kong kinabuhi. That's why ang ako yun, ang ato yung gititles mong tulumanon, The Woman I Love, no? Ang babae nga akong gihigugma. Ay kinahanglan ako yung i-develop ang akong love sa maong simbahan. Kung dili na ako i-develop ang akong gugma sa maong simbahan, siguro wala ko himuon alang niya. Sama ragod ninyo, mga lalaki. Kung nahigugma mo sa inyong asawa, sa inyong uyaba, daghan man yun mong mga buhat nga ipakita, timaan nga kamo nahigugma, di ba?
kinahanglan man gyud nga mahigugma ta sa simbahan gitukod ni Kristo. Muna nakauna-una ko nga mo ni mayong i-title sa programa para nga mapugos gyud ko pag-ayo ba. Kinahanglan mahigugma gyud ko sa simbahan ug sa ingon ni ana mubuhat kog mga buhat pagpakita nga nahigugma gyud ko sa mong tinuan, sa mong simbahan, sa mong babae, mga suking tigpaminaw. So I hope ba nga nakuha ninyo ang punto nato dinhi sa mong tulumanon, mga suking tigpaminaw. Okay, atong basahon ang laing tudling sa Biblia sa San Lucas 1:52. Si Mama Mary may nag-ingon na si Santa Maria, nag-ingon siya. Ritso na lang kus mga pulo nga maogi atong dugukan no? Sa atong tema karon. O gituboy ang mga mapaubsanon. Atong usbon. O gituboy ang mga mapaubsanon. Lucas 1:52. Nganong ato maning gikutlo. Kay muhaom kayo ni sa atong mga kasaulugan sa piyesta alang sa mga bayani natos tinuan kun mga santos. Ngano man? Kay kanang atong pagpiyesta alang kanila pagtuboy man na. Di ba? Atong gipasundayag ang ilang kinabuhi diya sa atong matag sa ulog sa mga kapiyestahan nila. Oh. Kanang magpiesta ta ni Senior San Vicente, pagtuboy man na nato niya. Kay siya bayanis tong tinuan. Pero usahay lagi pod kay sinayo pon lagi pod pagsabot sa uban natong mga igsuong nahimulag. No? Pasayloon lang pod unta no kay siguro wa lang yun masabti. Kaya ang uban maingon man dili na maayo kay kung atong ituboy ang mga santos mudaghan na day atong Dios kay kanang pagtuboy nato nila pagpailaman na nga na Dios na pod sila nato dili po tao na mautahon mga suking tigpaminaw no dili na mo'y gitudlo sa simbahan Katoliko kay dili tanang pagtuboy nga ang imong gituboy gihimo na natong Dios mga suking tigpaminaw no ano man kung atong gituboy si Dr. Jose Rizal kay bayani siya sa atong nasod buot bay pasabot nga si Dr. Jose Rizal gihimo natong Dios wala oy. Pero sad to say na apoy nahibaw-an ako pipila ka mga tao nga gihimo po nilang Diyos si Rizal. Di po doon na dapat kay dili man yung Diyos si Rizal. Nagya to'y binuang istorya nga naay na kong leksyon po. Mas maayo siguro nga pangutan-on ni Dr. Jose Rizal kung malipay ba siya kung ilhon siyang Diyos. Kaya sa akong una-una kung napas Dr. Jose Rizal na makasukan man yun siguro ta. Kinaan mga pipila ka mga tao nga nagtuo nga si Dr. Jose Rizal ila na pong Diyos. Di lang kung magsulti kinsa ng mga tawhana kay mga igsuon ra ba po na nato no? Nga wala ra ba gyud magtudlo si Dr. Jose Rizal nga Diyos siya pero ngano gyud nga magdungag-dungag kita og pagtulunan ba gyud hindi inanuon mao. So mao lagi na no kung atong gituboy si Dr. Jose Rizal kay bayani siya sa atong nasod nga Pilipinas buot bay pasabot nga gihimo na po natong Diyos si Dr. Jose Rizal di po wala po wala man po manudlo atong gagamahanan nga si Dr. Jose Rizal Diyos pero ato siyang gituboy ato siyang gipasidunggan ato siyang gihimuan og monumento mausab na natong mga matuhuong Katoliko mga suking tigpaminaw. Kung atong gipasidunggan ng mga santos, kung ato silang gituboy, tungod kay angayan sila ni ana, muna gisulti sa Biblia, o gituboy ang mga mapaobsanon, kun mga santos, kun mga balaan. Kinanglan matuman nga ituboy sila. Kung gituboy nato si Kristo, sila po mga santos matuboy nato, pero taman ra gyud sila ingon nga alagad. Mga santos pero dili gyud noon mahitabo nga ma-Diyos na pud sila no di na pwede kay binuhat ra man sila ang usa ka binuhat dili man mahitabo nga mahimong Diyos so subordinate lang ta mo na gitawag nga tungod sa kaayo ay ipakita sa Ginoo then natandog ta din atong giawat ni tuo ta siya mga pahimangno mo nang napasidunggan putag apil o
og ang klarong napasidunggan na kadtong nakita na gyud ang ilang mga binuhatan nga nangawala na tud sila sa atong kalibutan karon, pero ang ilang mga gipakita nga maayong buhat nagsilbi nga kandila, nagsilbi nga kahayag, og dili gayud nato malimtan, og aron pa gayud dili nato malimtan mao nang kanunay tang magsaulog og mga kapistahan alang kanila adlaw. Tinuig. Di adlaw. Tinuig. Pangasuking di paminaw. So, take note aning Lucas 1:52. Kaya kung anong magsaulog taga-piestahan alang sa mga santos, kay mao nay pagtuboy nato kanila. Ug asa mabasa nga ituboy nato sila naa gipasabot sa San Lucas 1:52. So kung ang Katoliko akusahan nga daghang kay mga kasaulugan, well atong dawato na tinuod na. Daghang gidugang-dugang tinuod na. Kaya anong dugang-dugangan nato? Pero siguro natong dugang-dugangan nato nga mutakdo ra pod sa unsay gisulti sa Biblia, no? Takdo man gyud pod kay kitagaan magahom ang simbahan sa pagtugot ug pagdili. Balik-balik na gyud anako Mateo 18:18. Unya siguroon po niya nga kanang idugang-dugang niya kasaulugan mutakdo gyud giingon ni San Pablo nga matud pa sa ulugon ta ang kombera o piyesta sa kaputli na unang Korinto 5:8. So, aron matagaan og maayong kolor ang atong kapiestahan mga suking tigpaminaw, atong sundon, no? Ang gitudlo sa mga kaparian, unsaon pagsaulog ang piyesta, parang dili nato matagaan og rason ng atong mga hinigugmang mga igsuong na himulag o mga dili Katoliko. Kaya usahay tagaan man nato sila rason. Aron sila mosaway nato, di ba? Mo nang atong sundon tong gingos pare nga dili nato tagaan og rason ang atong mga igsuong nahimulag sa ilang pagsaway sa atong tinuoan. Dapat ang atong ipakita nila kana yung panig-ingnan haron sila ma-attracted maddanin nato og sa ingon ni ana manumbalik ng ilang kana bang pagdapig din histong tinuoan. Okay. Well, basa taglaing tudling. Juan 12:26. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglang musunod kanako. Aron kun hain ako atwaw sa bangakong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. So kuno, ang Diyos amahan mo pasidungog sa mga tao nga mo alagad sa atong Ginoong Hesukristo. So, daghan namang nakahimoan Kay daghan namang nahimong bayanis tung tinuan. Sa laktod nga pagkaistorya, daghan ang nga santos. So therefore, pasidunggan yun na sila. Ang amahan gali mo pasidungog, unsa pa kita mga suking di paminaw. So kana itong mga kapiestahan alang sa mga santos, maulan na'y katumanan sa gusto sa amahan nga mapasidunggan ang mga balaan kun mga santos. Ugunya, lain pa ang Juan Kapitulo 11, tudling 4. Sa pagkabalita ni Jesus niini miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios og pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Kining pagpasidungog yung mga suking tigpaminaw, doktrinang Kristiyano yun o ganang atong pagpiesta lagi alang sa mga santos, pagpasidungog na so wala gina mo diskaril no sa tinuhuang Kristiyano mga suking tigpaminaw. Ang siguro lang nako nga na-diskaril sa atong piesta kanang atong mga abuso. Mauro yun na. Ako yun ang angkunon o ako yun ang ato yun ang ikaguol. No? Kanang mga abuso ra yun nakadiskaril. Pero ang tinuod nga kasaulugan sa piesta, maayo yun na mga suking tigpaminaw. Sa panultihon 15:33, og kun buot kang pasidunggan, kinahanglan nga magpaubos ka. O mo na mga santos. Ato silang ipasidunggan tungod kay mapaubsanon sila. Lain pa, sa panultihon 27:18, pasidunggan ang sulugon. Ako na lang ning i-appeal po aron mo daghang teksto kay hibulo ko ang ubang mga listeners gusto kay mga teksto. O lista niyo na, panultihon 27:18. Napa, unang Tesalonica 1:7.
nahimo kamong mga panig-ingnan o ang mga santos ba panig-ingnan o kanang panig-ingnan kinahanglan ni pasundayag nato. May ipasundayag mo na ang ilang mga larawan, ribulto atong ipasundayag pero usahay masinayo pug sabot kay gihimo ko ng Dios. Na mo na po na disadvantage po mga suking tigpaminaw. Okay. Ugunya sa unang Tesalonica 2:7, may katungod kami nga mga santos nga inyong daygon. O muna, apil naman as itong pagsaulog sa piyesta, kaya itong pagdahig sa mga santos. Mga suking tigpaminaw, piki na po na itong panahon. Well, parayon ta ugmaan kaya wapat ta mahuman. Sa dili pa ta hingpit gyapon magbulag-bulag, ay biya yun ninyo galimti ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, kung Eternal Word Television Network. Nana siya sa cable, no? Wa ko kahibalo unsa na siya nga channel kay depende man na sa atong mga cable operators asa na nila gibutang atong Global Catholic Network kung EWTN. Ugunya ang atong kana pong library no sa internet, ang EWTN.com ug ang Catholic.com. And ang Catholic.com pwede ta maka-download og mga MP3 files diya no nga libre diya sa archives section. Unya kadtong gusto mangutanas tong tulumanon, kadtong wa pa kahibalo sa tong cellphone number dire, atong cellphone number 0918-5497-065. Atong husband 0918-5497-065. Atong telephone number 212-6200. Okay. Atong email address no kung gusto mo email ni Veritas, okay? Veritas899@yahoo.com. Okay. Sa dili pa ta hingpit gyud magtapos sa itong tulumanon sa atong Martes nga edisyon. Ato sang basahon ning pag-ampo ni Saint Francis ingon sa naandan. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga sulugoon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas Wingon. Hangdod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.